Yung hapon mga idol, mangisda na po tarong adlaw ba yun, idol no? Agorong gabi hapon man dahil pod. Ay wa tayo panudan, may na lang makakuha tag ginagmay. So mamana ta karon, mo tong gamit mga pana idol, mga idol. Ato lang ning hinimo mga idol. Ah, naputay da putag pukot mga idol na gisiyo na. May na lang maka kuha panigbangos mga idol. No kay puro na yung mga binuhat na to mga na putoy net mga idol ato sulunan. Binuhat to tahir na to. Wala akong sulunan. So, mga idol unta unya ni guli na to natay kuha no para natay panudan. Napuri akong spot mga idol oh. Ako ra po ning hinimo mga idol. Ipoksihan na nako para masalom na to. Muna akong gamit na mamana ko mga idol. So, ano, puro na to ni hinimo. Kaya iwa tayo ikapalit itong mga nindot, mga gamit pang dive mga idol. So, unta makakuha tarog mga panudan lang. Kay upay hunas ron mga idol, ayaay pa ang dagat. So, mamasin lang ta, makasudan-sudan. O, nakauli na ta mga idol no. O, natay gamay yung kuha. Ako ipakita sa inyo ha. Ano itong kuha mga idol. Gamay rin gano, igo rin kita pang panudan pamahaw og mga idol. Ano itong nakuha sa pukot. Natay gamay nga balo. Na sa muok. Kaya duha na siya kabuok. Kaya mga pulang isda, muna ako nga gipang pana. Gamay ra tong kuha kay balod pa gyud kayo. Napay kaning kuan sa bagyong kabayan. Hinungaw. So wala lang ta nagpatuyang dito sa dagat kay di pa ta expert og pana mong uli lang pud dayon sayor tag uli. So moro na akong kuha pag pamana mga idol. Oy ganting so ni mga pulang isda. Yan natay isa ka nga niya. So moro na mga idol. Daghang salamat.